Nagsugod na ang countdown sa ika-500 katuig sa unang bunyag nga nahitabo dinhi sa Sugbo. Samtang di panalanginan usab ang 2021 Jubilee Cross ug ang pilgrim image sa balaang bata. Si Chelo Valiana sa report. 2, 1. Gibuksan ang countdown clock isip opisyal na sa pag-ihap sa ika-500 kaadlaw nga kasumaran sa unang bunyag nga gipahigayon dinhi sa Sugbo. Gipasabot ni Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, nga importante kaayo ang unang bunyag tungod kay way mahatag nga mga sakramento sama sa kasal ug paghalad sa Santos nga Misa alang sa mga lumad kaniadto kun wa pay bunyag. Matod niya, ang ayang magpasalamat ang mga Sugboanon tungod kay sa kadaghang dapit sa Pilipinas, ang Sugbo mo igipili aron dinhi himuon ang unang bunyag. Kung hindi kita makadawat ibang sakramento kundi kita mabunyagan, no? Mao nga ang iyang significance, no, kahulugan sa ato kinabuhi importante kayo. Gipanalanginan usab ni Palma ang 2019 Jubilee Cross ug ang pilgrim image sa Señor Santo Niño. Ang Jubilee Cross usa ka replika sa Magellan's Cross nga ginama sa kahoy nga tindalo. Gibutangan usab kini og relikyas gikan sa tinuod nga cross nga gilansangan ni Hesukristo. Dadon ang 2021 Jubilee Cross ug ang imahe ni Señor Santo Niño sa 500 ka mga parokya. Unang gibisita niini ang Cebu Metropolitan Cathedral. There is also a heritage and historical dimension which we really just cannot disregard and neglect. Ito pa mahimurang kung kabitan ng Mahimog yun. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.